Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Mao ba? Hala, no? Hala, nag-seizure siya, Sheila! Mamatay na ba na si Karen, ha, Sheila? Mamatay na ba na siya? Hala! Sheila! Mamatay na siya! Uy, naunsa makang nagkurog ka man yan, ha? Lingkod na, Bi. Manawag kong nurse. Relax lang katigaling maunsa sa kadiha. Naratol mong good ko. Pwede ko kibaw siya akong buhaton. Relax lang lagi. Sandik sa. Manawag na kong nurse. Bagay na si Dr. Dr. Manggao. Manggawas lang una tayo, Ana. Gati man na si Karen sa mga doktor. Ano? Ano si Dr. Manggao? Tanawag kayo siya doon? Buhi ko. Salamat, buhi ko. Ang bisag dili ako mabukang ako mga mata. Naiba akong ni ako sa ospital. Pero, ano nga, muling nakadungog ko sa tingog at pruha nga sila. Niapaday sila ni Carlo. Niaday tingali sila. Wala ko makadungog sa tingog ni Carlo. Niaday siya. Siya. Okay na ka? Ni arang-arang na? Salamat ha. Gipalingot ka ganina. Nagpanic attack ka. Oo. Naakwa ni usahay. Pag deep breathing lang yun. Okay? Oh. Puanga gid na mo sa una sa. Ako ug ang uban natong mga classmates. Nagpadasan mis kaya pag anang Karen. Oh. Yan na, ayaw ana, uy. Kalimti na lang ko tong mga nahitabo sa una. Bilipagin ako ni mo eh. Huwag ka magbaton og grudge niya, no? Wa tay makuha, ana. Dili na makatabang sa atong pagkatao. Sorry, ha. Saon sa man, uy? Sa ako mga nabuhat ni mo sa una. Apil niya kustang puli ni mo. Kalimtan na lang lagi to nato. Wa na to. Erase na to. Thank you. Ah, nanawag si Carlo. Asa naman sila? Anong wako man sila mo balik? Karen? Ay, nagmata na lagi ka. Kadunguga ka na ako? Yan. Ay, salamat. Nagamat mo na ka. Buhi ko. Yes! Buhi ko. Oh, yes! Buhi ka. Pasalamat yun ka. Si Carlo. Oh. Nganong si Carlo man ang imong gipangita. Uy, nga si Jet man ang imong uyab. Oh. Pero, wasad si Jet. Tuwa sila doon si Carlo sa Singapore. Oh. Ang kuyog na ko din ni kanina, si Sheila. Nganong imos yung gipaani. Hoy, Karen, nasuko ka? Ayaw ana ha? Dako ba kayo nagkikatabang si Sheila nimo? Kung wa pa siya, ambot o kinsay nag-atiman nimo ron. Kaysa tinuod lang, di sad ko moagkwanta dinhi kung wa pa siya. Hala, unsa ka?
Uy, nausa ka, uy. Ayaw, biya pabuang-buang ka rin, ha? Mahadlok na ba ko na na? Mahadlok na ba ko magtinga? Doktor! Doktor! Hala, uy, nga nang imong mansingingon ato. Mayo gani kinadali sa doktor. Taas ra ba kayo yung BP? Ang hangbi, galagot man ko. Imbis galisod pa siya, masuko pagod siya nimo. Ikaw pag yun of all people? Wa na lang gid unta to nimo to baye. Hay, di na ako magpakita niya, uy. Wag yun kihapon siya mausab. Bisag naglisod ng kahintang, magminaldik pa lang kihapon. Pasensyahin na lang. Pasensyahin na. Maayo kay ni una kagpauli. At least, doon na na makaatiman ni Karen. Listen sa kugating niya personally. Daghan kayong trabaho sa office ko. Labi pa nga, wa si Carlo. Nga nawa pa man siya mapauli. Nilahos na siya sa US. Yan naman sang daddy ang na-hospital. Wa pa gani kayo maayo yung mami. Maupa? Mag-hire na lang ko og nurse nga matiman ni Karen. Ikaw ko ni Sheila. Laki? Malditahan pag yun siya ni Karen. Ha? Oo ba? Wala kang masulti na ko si Sheila. Wag ka ay siya masulti. Butaan na gina ng pabayhan na, uy. Grabe. Laki. Siya pa'y nibantay. Siya pa'y nigasto. Unsa siya ni Casto? Ang bayad sa hospital ko. Si Sheila man ang niabagastanan. Ha? Ikaw ba? Sa kulang hindi mo pinuang bisan seryoso na atong istorya, uy. Uwam ko nagbinuang yan ah. Kwartahan mo na si Sheila. Pasimple-simple na na. Sure, uy. Wali ko magbinuang. Mas kwartahan pa ng Carlo. Pero ayaw sulti ni Karen ha. Tingali ka takihon. Abi na ko ga. Dili na ta magkita pagbalik. Pasalamat ka, naluwas pa ka. Lagi. O, sa man, okay na gini mong paminaw? Okay naman. Medyo luya pa lang kamay kay bago pa mang nakagawa sa ospital. Mausad. Thank you, ha. Saan sa man? Sa pag-atiman ako. Sa pag-shoulder sa tanan akong gastuhan. Sige lang, nag-message naman ko ni auntie sa Canada. O niya pa tumanawag. Ipa-reimburse lang niya na ako niya tanan ni mo nagasto. Okay. Angko na lang nga, ikaw rin ni gasto ha. Kilabing siguro, dili siya malipay kung may bawas siya nga ako. Tingalig atakihon pa hinoon. Buta na ibihana eh. Anugon lang. Anugon lang nga si Carlo ang iyang nagustuhan. Ug dili ako. Jed, Yes. Okay ra eh. Waram ko mag-apura. Kung kanasan lang ka makaluag-luag. Mamalit para ba ka og mga bagong gamit kay wanam to na-save. Salin-salinog, di ba? okay. Salamat kaayo. Makabayad rin lagi ko siya mong kaayo na ako. Makabayad ra ko. The importance and value of trees. Since the beginning, trees have furnished us with two of life's essentials, food and oxygen. As we evolved, they provided additional necessities such as shelter, medicine, and tools. Today, their value continues to increase and more benefits of trees are being discovered as their role expands to satisfy the needs created by our modern lifestyles. Ay, kinahanglan nga ma-translate din ako sa Binisaya. Di man yung taon makasabot ang mga participants nga kadaghanan mga idaran na raba o elementary level ra gyud. Tuka na ba gyud unta da. Pero kinahanglan nga maanam na nina kog translate. Samtang layo pag seminar. Okay. Community and social value.
Trees are an important part of every community. Our streets, parks, playgrounds, and backyards are lined with trees that create a peaceful, aesthetically pleasing environment. Trees increase our quality of life by bringing natural elements and wildlife habitats into our urban settings. We gather under the cool shade they provide during outdoor activities with family and friends. Many neighborhoods are also the home of very old trees that serves as historic landmarks and a great source of town pride. Using trees in cities to deflect the sunlight reduces the heat island effect caused by pavement and commercial buildings. Dukaan na kita. Pero, tiwason ko lang translate. Taas-taas para ba yun eh. Ecological and environmental value trees contribute to their environment by providing oxygen, improving air quality, climate amelioration, conserving water, preserving soil, and supporting wildlife. During the process of photosynthesis, trees take in carbon dioxide and produce the oxygen we breathe. According to the U.S. Department of Agriculture, 1 acre of forest absorbs 6 tons of carbon dioxide and puts out 4 tons of oxygen. This is enough to meet the annual needs of 18 people. Trees, shrubs, and turf also filter air by removing dust and absorbing other pollutants like carbon monoxide, sulfur dioxide, and nitrogen dioxide. After trees intercept unhealthy particles, rain washes them to the ground. Jed, diha sa kutob. Sheila, kini tanan imong i-translate sa Bisaya? Aron masabtan sa mga tao. Kini tanan? Gamay naman lang gani na. Nasugda naman ni ako translate the other day then gahapon. Yawag ni mo siya, no? Believe ko ni mo. Sige na, itiwasan na nagbasa. Humanan to ni mo translate? Oh, Sure? lagi. Tanawa ko. Yawa. Sige na, tiwasan nagbasa. Okay. Trees control climate by moderating the effects of the sun, rain, and wind. Leaves absorb and filter the sun's radiant energy, keeping things cool in summer. Trees also preserve warmth by providing a screen from harsh wind. And in addition to influencing wind speed and direction, they shield us from the downfall of rain, sleet, and hail. Trees also lower the air temperature and reduce the heat intensity of the greenhouse effect by maintaining low levels of carbon dioxide. Diha lang sa kutob. Ngano ka? Sheila! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!